Hello. Yes, Han. Yes, Han. Yes. Ha? Magpalit ka og brand new car? Oh. Ayo. Palita pila, way problema. Ayo nang baratuhon kanang mahalon ang palita. Yes. Way problema. Yes. Kanang mahalon mo ikuahan. Yes, way problemahan. Ha? Mag down payment ka og balay. Way problemahan. Problema. Katong dos andanas nga balay ang kuaa. Yes. Gamita ra akong credit card. Yes, way problema. Yes. Kapulog ya kasako ang tanan nimong kalipay akong ihatag sa imo ha. Labi ata ka. Yes. Tanan, hutda. Hutda na tanan dia. Hutda ha. Sige. Okay, I love you too ha. Sige, bye. Pre. Kita ka sa akong cellphone, pre. Barag ako sa na cellphone, pre. Imo din ni pre. Nakita mo gud nako ba? May galing kay way nakakita lain. Na pre. Hello. Ha? Ano siya nagpalit?